Bat pisot lagi. Lagi. Musok ni mo day. Bat pisot lagi. Bat pisot ba? Bat pisot ko. Usa man pagbabat pisot ani. Makinasod man ni na diri. Wa may mga bat ni. Saom lang ko nil. Paita bayaan ni nangala magidi kong asawa. Ano man ni siya nga nangala man ni siya nga wa man ko ni siya turjaka. Gugutaw ko. Kasam na yaman na ni ay. Nga mingom siya nga patpisot ko nung nagsuka-suka pa. Mao na ginigiwang sa kukungangan. Ako magsuka-suka na ganyan babae na agi sudat yan. Asam ko ngita ni patpisot ay para maluwasin to bata akong kisam nga imahan na. Gugutaw ko. Satu. Dito sa pagkatpatan. Dai dengan bat pisut itu. Aku tuun. Dai, punta ko dia dai. Punta ko sa mama dai na ito. Ato ba? Sa pagkatpatan ba? Dali kay para mauno na niya kung suka-suka. Bat pisot ha. Pisut. Bahala na Ginoon. Kuhaon ko ni kay basin na lang ug mao ni siya ang gitawag og bat pisot. Sus. Bisig usap kay kasultan-aon. Ug ako tan-aon, bat pisot gini siya? Sus, mao ni gini ang gipangalaan sa kong asawa nga buntis. Mao ni gini siya. Bitas. Kini gisuro. Mao gisuro bat pisot. Tinuod gini. Imposible. Wa ko kita dislapukan. Na mao ni bat pisot di ay. Allah oy. Ketaas gud ani niya. May problem. Dai, nakakita na ko dai og bat pisot dai. Abi nabi. Dira. Ari dire pe kay kilaon mo na dira nga way suka-suka. Dai. Dali dayon. Dali. Bat pisot dai. Hindi ko asa bat pisot dai. Bat pisot day na mura mo nagkuhan diri sa kabakawan. Mao man ni siya gud tanaw. Binabi. No.